Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, wang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kinimo. Mayong buntag kanatong tanan. Kag-welcome po sa atong Santos nga misa. Kung diin po, kita nagpasalamat karon sa mga grasya nga atong nadawat. Ilabi ng grasya sa kinabuhi, grasya sa kusog ug labaw sa tanan, grasya sa pagtuo. Kauban man sa atong mga intentions, personal man kag sa atong komunidad. Ug arong andam kita sa pagselebrar ining Santos nga misa, inulsulan ang atong mga sala, mangayo kitag pasaylo sa tuwang Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Maging ninyong mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsoon aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kadamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Karong adlaw usab gipasidunggan nato si Santa Lucia, Berhen o Martir. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga magdasig kanamo aron mahimayaong pangaliya ni Santa Lucia, Berhen o Martir. Aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagkatawo niya diha sa langit ug makaambit kami sa iyang kalipay nga walay katapusan sa umaabot nga kinabuhi. Kinamong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias, kansang mga pulong misilaog, ingon, ug usa kasulo. Nagdala siyag usa ka gutom ngadto sa katawhan, ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugna niya ang ulan, ug sa tulo ka higayon, naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Gidala ikaw ngadto sa langit, diha sa usa kaalimpulos nga kalayo. Usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungod sa Dios
sa dili pa kini musugwak diha sa kapungo. Nga ikaw magdala sa mga amahan o sa mga anak sa pagkausa o pagkausab o magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo. Mubalik ingon man sila sa mga nangamatay diha sa gugma. Kay kami usab mga buhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pagpataling ko. Gikan sa imong trono diha sa kirubin, pakuha ang imong gahom. Umari ka aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Sa makausap pa o Ginoo sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit ug tan-aw. Ayuha paggalang kining bago, ug panalipdi ang gitanom sa imong kamot nga tuo. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ang imong panabang maanaa sa tawo, sa imong mga kamot nga tuo, uban sa anak sa tawo nga imong gihimong gamhanan. Unya dili ni siya mobulag kanimo, hatagi kami bag-ong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo adul na sa atong kaluwasan muanhi siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang atong manunubos adul na, ang atong kasing-kasing pagandamon ta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinunan,
Nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy moanhi pag-una. Si Jesus mitubag, si Elias una gayud nga moanhi o gandamon niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, miani na si Elias apan wala mo ila kaniya ang mga tao. Hinunua ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi ang anak sa tao ila usab nga gipasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinunan nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa nga kinaiya, no? Nga kitang mga Pinoy sikat kaayo, dili lang diri sa Pilipinas, maski dito sa ubang nasod, mao nga atong pagka-abi-abihon. Tinuod ba ni o dili? Maabi-abihon or hospitable, no? Nainumduman ko sa una nga buhi pa akong mama, kung naing mga okasyon, no? Kung na kami mga bisita, grabe ay ang pagpangandam. Usahay manggawas na ang mga plato nga itaguan pa sa kabinet para lang sa mga bisita, mga kutsara, mga tinidor. Grabe ang pagpangandam, busy-busy kayo. Kita usab, uban siguro ka nato, na uban nga mangandam kita nga atong ilisan ang mga kortina, no? Uban pang mga butang, mga pagkaon. So, pasalamaton kita nga naakitay hiyas, no? Nga maabi-abihon. Ang pagpangandam kung naakitay mga bisita, kung na'y mga okasyon sa ato ang panimalay, no? Parehas usab sa ato ang panahong liturhikal karon, mao ang Adbyento. Actually po ang Adbyento from the Latin word Adventus, ang meaning someone is coming, nga naay moabot, no? So parehas kita, kung naay bisita nga dapat natong pangandaman, kiniusab nga atong ginapangandaman mas special pa sa bisita nga ato ang andamon. Si kinsa man kini. Una sa tanan, ang atong Ginoo. Ang Ginoong Dios nga nagpakatao sama kanato. Pasalamat kita, no? Kay tungod kaniya, tungod sa iyang pagkatao na kitay Pasko. Tungod sa iyang pagkatao na atay Christmas party. Tungod sa iyang pagkatao, natay pinaskuhan, no? So speaking of pinaskuhan, ayaw kalimton niyo si Father paghatag pinaskuhan, ha? Bitaw, labaw sa tanan, nagpakatao ang mahal nga Dios tungod sa iyang dakong gugma o kaluoy para sa tuwang kaluwasan. Mao na'y pinaka-the best or pinaka-importante nga rason nga nung nagpakatao siya. Gihatag niya ang tanan, no? Ang iyang mga pulong, ang iyang mga buhat, maski ang iyang kinabuhi diha sa cross. Gihatag kaniya tungod para kanatong tanan. Mao na iyang unang pag-abot nga ginasilibrar nato matag Disyembre 25. Sa atong pagtuo, maabot po siya sa ikaduhang pag-abot. Kanus aman gana. Wala takibaw. Wala takibaw kung kanusa or unsa nga paagi nga moabot siya. Of course, na mga sinyalis nga ato ang nakita or nasinati nato karon, no? Kay ingon sa Biblia ni San Juan, klaro kaayo. Sa dili pa moabot ang Dios, daghag mga butang nga makalilisan nga ato ang maeksperiensyahan. Nakita na nato sa ato ang panahon karon. Dere sa Cebu, bago lang naglinog, mga kalamidad, no? Sa mga sinyalis kini, no? Pero, sa giingon nato, wala takibaw kung kanusa. Kung wala takibaw, unsa atong dapat buhaton? Unsa ang atong buhaton? Ang pagpangandam. Unsa nga klase ang pagpangandam? Una sa tanan, ang atong pagkatao, ang atong pagkakita, ang atong pagkapersona, kumusta man ang atong pagkainahan, atong pagkaamahan, gihimo ba natong atong mga obligasyon, isip usab mga anak, gihimo ba nato sigon sa kabubuton sa mahal nga Dios? Kay kung wala nato buhata,
questionable nga atong kinabuhi. Mo nang unang pagpangandam, ay kaduhang pagpangandam unsa man, kumusta nga atong pagtuo? Ang atong relasyon sa mahal nga Dios, nagkaluya ba or nagkakusog? Kay usahay mangyud, Lunes, Martes, maayo kay atong pagtuo. Kumabot na sa Miyerkules ka na ay problema, usab magtuyang-tuyang ang atong pagtuo. Usahay makapangutana kita sa mahal nga Dios, pero giauhag kita. Maski sa tunga ni ining mga sitwasyon nato, padayon lang. Maski tiyutay na lang atong pagtuo, usahay makapangutana ta, Lord, ngano man ini, no? Pero padayon lang. Kay ini gumaniining tanan, usab mabato nato or maangko nato ang kalipay nga makaingon kita. Thank you, Lord. Salamat kaayo, no? Kaya ang ebanghelyo karon klaro kay giingon ni San Mateo, wala sila kailan ni Jesus. Unsay mga rason? Basin tungod ang ilang Dios para kanila, ang Dios sila kwarta. Ang Diyos nila para kanila gahom, para kanila ang Diyos mga autoridad, no? Pero dili ka na kabubuton sa mga Diyos. Ay ang kabubuton simple lamang diya sa usa ka pasungan. Gipakatao siya, usa ka simple lamang. Ang iyang amahan, usa ka karpentero. Ang iyang anahan naara sa balay, putli ug ulay, no? Wala man ay problema kung naatay kwarta. Wala man ay problema kung naata sa gahom, pero depende ka na nato kung saon ka na paggamit. Kay usana ka grasya nga gihatag sa mahal nga Dios, no? Kay usahay magyud kung naa kita sa gahom, naa kita sa kwarta, ginaabusuhan nato. Usahay yatak kita ka ng atong mga kaigsuunan, dili na kita muila kanila. Kay giingon ba na sa mahal nga Dios, whatever you did to the less of your brethren, you did also to me. No? Ang relasyon sa mahal nga Diyos, mauman ang relasyon usab sa ato ang mga kaigsuunan. Ay katulong pagpangandam unsa maga, mao ang pag-antos. Naamo karon karong sayo sa buntag, presko kay mo, aktibo kay mo na karon nagpartisipar ning santos nga misa, pero dili ninyo ikalimod nga matag usa ka nato na kitay bitbit or dala nga mga kasakit sa atong kinabuhi, mga unos o bagyo sa atong kinabuhi. Matuod ba o dili? Matuod kayo, no? Pero niingon ang mga Diyos, bulahan kamo. Kaya niya kamo karon nagpadayon, maski sa inyohang mga bagyos kinabuhi, na amo karon nga nagpadayon o nagtalinguha nga makanunayon ng inyong pagtuo. Pasalamat kamo sa mahal nga Diyos. Pag-antos, kay inuman aning pag-antos, sa giingon ko, ihatag usab niya ang kalipay nga dili nato makumpara diri sa kalibutan, no? So sa pagpadayon sa atong santos nga misa karon, mangayo kitag tabang sa mahal nga Birhen Maria. Swerte kita diri sa Lapu-Lapu, kay naa kitay Birhen puno sa gugma ug sa kaluoy. Ayaw ka mo pagduduha ug sampit kaniya. Ayaw ka mo kahadlok sa pagigugma kaniya. Gigiingon ni Saint Maximilian Mary Kolbe, kung nahigugma ka mo sa mahal nga Birhen Maria, automatic na nahigugma ka mo sa mahal nga Dios. No? Ayaw ka mo kahadlok. Kanatay mga kaigsuunan usahay magyud mo ingon nga, ilang gisamba. Gihimo nila ang Dios ang mahal nga Birhen Maria. Sayop ka na. Ato siyang gipasidunggan. Kay siya, una sa tanan, ang Dios nahigugma kaniya. Kung nahigugma ta kaniya, usab, uyugmao nato ang Birhen Maria. Actually po mga kaigsuunan, gikan pa ko sa Masbate, no? Taga Cordova ko. So, after sa akong ordination, akong tamplano, magmisa ko dari isip pasalamat, no? Kaya ang mahal nga Birhen Maria, siya akong inahan sa akuang bukasyon sa pagkapari, no? Diri nagsugod ang akong bukasyon sa pagkapari, no? Nagtrabaho ko MEPSA sa una, halos taga-adlaw ako, iniguman ako trabaho, muapit ko diri. Unya, tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria,
naangko nako ang grasya sa bugasyon nga gihatag sa mahal nga Dios. Mao na niya ako karon, di balik usab kaniya aron pagpasalamat kaniya sa iyang gugma nga gihatag diri kanako, no? Labi na ang grasya sa bukasyon sa pagkapari. Ita usab giauhag ko tamo, ayaw kamo pagduduha pagsampit kaniya, no? Kaysa giingon ko, kung gihigugma nato ang mahal nga Birhen Maria, gikahimutan kita sa mahal nga Dios. Amen. Matindog ang tanan. Ang Dios may padala kang Elias o kang Juan nga magbubunyag. Diya sa pag-ampo, pangayo nato sa Dios ang amahan nga tabangan kita nga maangko nato ang matuod nga pagkapig sa kaugalingon. Muingon kita, amahan pataling hugi ang among pag-ampo. Amahan, talinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan sa simbahan, mudasig sa katawhan sa pagsalig sa Dios, taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nanlimbasog sa ilang pagtuo, makasinati ug makaila sa mga lihok sa Dios, diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo mupasa sa pagtuo ngadto sa kabatanunan sa atong panahon, pinaagi sa ilang pagsaksi ug sa ilang maayong panikingnan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton muambit diha sa paglaom ug sa kalipay niining panahon sa Adbyento. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makadawat ug makatagamtam sa ilang ganti didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Diyos sa among amahan, sulod niining panahon sa Adbyento, tabangi kami pagtulid sa among dalan, sa ingon maandam kami alang sa pag-abot ni Kristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ambo kamo, aron ang akong iyong sakripisyo, dawaton nunta sa Diyos nga amahan makagagawong sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuangaron nga Dios, bubui sa sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Lucia, pinaagi sa pag-ula sa iyang duko. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanim, Ibayaw nginyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kadunay ug sa tanang dapit. Kay imong santos nga martir nga si San Lucia, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Sa iyang kamatayon, nagpadayag sa imong gahom nga nagkalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos,
nga Ginoo, Diyos sa kagawuman. Puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana, Hosana, sa kawin. Da'y buraklan, isang anak sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka ng amo. Pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalat kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagat kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, hilabi na kadtong napektuhan sa mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Berhen sa regla, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 O karon atong ampuon ang mga pulong nga gitudlo sa tuwang Ginoong Hesukristo.
Amahan na mo nga anak ka sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa. Upasaylua kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. O karon pinaagi sa atong mga smile, no? Atong mga pahiyo, ipakita nato ang paginigsunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Hatagin kami sa Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion.
Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambo kita. Ginoo kaming nangadasig sa mga balaang misteryo ug nagsunod sa katingalahang kanunayon ni San Lucia. Nangamuyo nga unta mahimo kaming takos sa pagdangat sa ganti nga tunay tungod sa pagpailo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kini. Huwag panalangin sa Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.